Jimmy, mo nang mga tawana? Oo, boss. Mau na. Willing na sila mo trabaho? Maman lang ipangita, boss. Willing guro. Anong puros pa man siguro? Olay ka sigurado. Boss, may bata na. Interviewin mo ito nimo. Sige, hawa dia. Palingkoda din ang isa. Ah, sir. Ikaw na. Lingkod ito. Mayong buntag, sir. Sir, nag-hire na mo? Ay, unsa day naabot sa imo ha? Nag-hire kaya na mo? Dili sa mga dili na kinahanglan resume, mga papilis sa ron sa man ang importante makita. Kabalo mo trabaho. Unsa may experience nimo? Sir, experience? So, sir, katong bagyong Pablo, sir, mautoy the best experience na ko, sir, nga balay, sir, pastang guba, ang mga gamit na nga anod. Muna the best experience na ko, sir. Unsa? Sir, experience mo ka, sir. Wala ko naingon nga experience sa Bagyo. Ang bot pasabot nako experience sa trabaho. Sir, experience sa trabaho, sir. Huwag ko kasulayan na, sir, oy. Paano ka makasulod diri nga man kay experience? Wata ka balog, hawad ba ka ani og i-assign ti ka dito sa tigluto, nya wa kay experience. Posibilidad nga mahilaw. I-assign ti ka dito sa lataran, nya wa kay experience. Posibilidad nga sagbot gyapon. Bisan asa ka ibutang wa kay experience, palpak. So, kinahanglan kong experience, sir. Mao gani. Nya, wa man kay ipakita ang experience, wa man kay kakasulayan ang saan man nato ni ron. Sige, sir, muli sa kusbulay kay maglungag sad ko, magluto pa ko para na ko experience. Una lang ko ninyo, wa man ko experience. Isa sila diha. Kanang may anak be. Uy, nadoy anak. Ay, sorry sir. Ring buntag ya sir. Kinsa man ang anak? Ako sir, ako amang gidala. Ay, sige dito mag-isgot anak. Willing ka ma-apply trabaho? Oh sir, mao ganing na ako. Naka-experience wala. Ug experience lang sir, di maihap. Kana mo manarbaho, daghang experience. Unsa na may experience? Sir, ug experience lang. Sa una na kong bana. Di na ko maistorya, di na ko maihap. Gikan sa pagsugod nako, pagminyo namo. Ako tanan, pati mangahoy, mangitag bugas, maglungag, maghugas og plato, magkabuo og tubig, manghurnal pa para ipalit og gatas og diaper. Ug bisag asa nga trabaho ako'y mo trabaho. Grabe akong experience sa akong bana sir. Unang karon ug kuan di na nako maihap ang akong mga kuan ba experience kasang dagana. Maglisod ko sir ug hatag sa imo tanan. Kana ra nga experience akong mahatag nimo sir. Daghang-daghang gyud kay experience no, pero dili na mao may experience akong gipangita. Pangita nimo sir nga mao man experience nako. Dili na mao nga experience akong gipangita. Ang gusto nako kanang experience sa trabaho. Nakasulay na kag trabaho day wala. Ay trabaho sir, wala ko jud sir. Mao ganin ang manarbaho ko para makasulay ko. Ay naunsa. Puros man nimo nga way experience day Jimmy. Eh, boss. Willing mo daw naman ang trabaho. Unsa nang ipangita ni sir nga experience? Experience daw sa trabaho mo. Aw, sakto kayo. Dam. Balik lang pohon. Kanang na naka-experience. Mangita sa experience. Sir, naglibog na ko sir ba? Bisag asa ko mangitag trabaho ang pangitawon experience sir. Alam saan mo pagkabalo ka kay experience? Pagkat-on sa. Sige sir, salamat sa pagpaasa. Ah, wala, dam? Sige magpangitag experience. Kabalo, first time na to. Nang isa diya Jimmy. Patuwa dere. Dam, gana daw, dam. Sir, may buntag sir. Aming buntag dam. Mangutana lang ko daan dam. O naba kay experience. Aw na sir, oy, ako pa. Unsa man nga experience? Aw na sir, nagahilot ko sir. Nagahiltopot ko sir. Nagahilot ko sa akong mga customer. Then free na siya tanan sir. Mao ba? Mo na gipangita na ko nga experience. Dahil nasugod na ka.